Sugdan na ang level 3 water system sa Upol, Misamis Oriental. Human nagkasinabot ang Upol LGU ug usa ka bulk water supplier nga mo'y mosupply og tubig sa tibok lungsod. Solusyon kuno kini sa dugay na nga problema sa tubig. Ang detalye sa report ni James Pauloya. Nagunang problema sa Upol, Misamis Oriental ang supply sa limpyo nga tubig. Tungod nagsalig lamang kini sa sobrang supply sa Cagayan de Oro City Water District ug sagad sa mga panimalay sa Upol, nag-deep well na lang. Busa nimbago lang, mipirma og Memorandum of Agreement ang Upol LGU sa Misamis Oriental tali sa usa ka bulk water supplier nga gikan pa sa Manila alang sa pagahimuon nga level 3 water system facility nga mao'y mag-supply og tubig sa tibuok lungsod sa Upol. Na sila yung mga waterworks pero deep well siya. Ang problema na mo kay depleted na gyud siya o salinated na ang tubig, parat-parat na gyud kay daplin gyud misdagat. O mo na amo problema and dili sad makasustinar sa tanan mga residente nato. Gibawal na sab kuno nila ang individual deep well karon tungod sa kabalaka nga mahimo kining hinungdan sa pag-unlod sa yuta o sinkhole. Gikalipay sa negosyante nga si Maymay Razo ang proyektong panubig sa Upol LGU tungod lisod yun kuno alang kanila nga adunay negosyong kananan ang walay saktong supply sa tubig. Importante jud kayo sir nga kinahanglan gyud namo ang tubig kay sabi sa mga kananan kinahanglan gyud mi manghugas. Pasalamat sir nga nami bagong supplier kay nanagid mi tubig per me. Sa level 3 water system nga himuon kaya kuno niining mag-supply og hantod 9 million liters per day nga tubig sa tibuok lungsod sa Upol ug mamahimo pa kuno silang makasupply sa kasikbit nga lugar. Gibana-bana ang mukabat sa kapin 150 million pesos ang kantidad sa maong proyekto. Lakip na ang pipeline ug distribution lines paingon sa mga tagsa-tagsa nga mga panimalay. Sila na mo gasto ato tanan. And of course, kung makasugod na sila, may na ilang pagdagan dire, sila pa mabayad sa LGU. Naapa sila yung franchise fee sa mo sa LGU, so magbayad sila sa LGU. O pailabot yung business taxes as well as kanang mga itukod nila kung magtukod na sila ng mga line-line pa ng mga infrastruktura diri and other real properties nga i-acquire nila diri. Of course, magbayad pa po sila ana. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Pauliap para sa At Home with GMA Regional TV.